Sa pagtapos sa unang semana sa klase, gipasubmit na ang mga answer sheet sa modules nga gipada sa mga bata. Dungan usab sa pag-release sa modules nga alang sa pang week 2. Gipaniguro sa mga school officials nga masunod ang mga health protocols atol sa distribution. Ang report ni Nico Sereno. Usa ang 6.5 relocation site gym sa 7 ka mga module distribution centers sa Paknaan Elementary School. Sa kapin 3,600 ka mga estudyante, gibahin-bahin ang area sa distribution aron dili magpunsisok ang mga ginikanan. Hugot nga gipatuman ang mga health protocol. Ang mga teachers gawas nga nagmask, naka-gloves ug todo ang pag-disinfect. Pasabot sa principal sa mga answer sheets sa mga estudyante, pipila ka adlaw usang ipondo o daw sa i-quarantine una pa kini checkan. Murag ilahang sana chikan inig ka Monday pohon. So napatay 2 days nga quarantine period sa ato ang mga retrieved modules and answer sheets. Para safe sa ato ang mga teachers. Ato lang plastic sad ang i-disinfect kay kung atong butangan pasirita na to nga ato ang mga modules ang mahitabo mabasa. Hapsayra ang unang semana sa klase. Daghan hinuon og pangutana ang mga ginikanan apan anda mutubag ang mga teachers. Each subject teachers naghatag sa ilang numbers. So amo silang gihatagan sa numbers sa subject teachers and then mo-contact sila sa subject teachers. Pipila ka mga ginikanan na baguhan sa sistema ug nagpatabang sa pagtubag ang ilang mga anak. Nabaguhan gyud kay lahi man ang diya jud sa eskwela ug sa kanang modules yun. Di man jud ako may nagtudlo nila gud. Di ka nagtudlo? Ako ang igsuon gud kay kuan man graduating mag-college. Mo akong ipakuan niya. Nagpatudlo ra, nagtuan pero siya ra ako pa kuanon. Siya ra pasuwaton. Patudlo na siya maguwang. Oh, makatubag lang sa siya kay tabangan man. Nya say sa puton kay mohilak. Di siya kasabot ba niya? Di siya kasabot usaon. Atul sa distribution kaganiha, nag-apod-apod sab ang mga teachers ug mga hinabang sa mga residente nga nabahaan sa barangay Paknaan. Nagtampo-tampo ang mga magtutudlo alang sa mga pamilya nga apektado. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.